ato nilanganon. Ambo sa talaan siguro. Oh, sige sige. O pag-ampo diha dayon paghuman, sugod ta. Isa mambo bro ako. Ikaw kay ko may affirmative. Sige. Ato isintro atong kagalingon og kunauna sa tong Ginoo sa man sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Adalay ko namo may gumanong Dios Amahan. Agi kami sa among pagabuhaton karon Ginoo sa pagpadayag sa kamatuoran nga sa ang kamatuoran ini ang pagtulunan nga mong iskutan karon Ginoo. Hinaut Lord nga daghan makasabot ang timaha. Giniya sa mong Belang Espiritu sa matag usa kanamo og hatag kanimo kalinaw og panalangin sa matag usa Lord. Kining tanan Ginoo among kanon gipangayo sa ngalan ni si Kristo imong bugtong anak. Amen. Kina bro. Okay. So bro, mag-start na ang imong kuan. Time 10 minutes palihog. Mayong gabi kanatong tanan, mga kaigsunan, mga followers, mga Katoliko o sa mga di Katoliko sa makita ning maong live ni Brad Peter Pindon. Ako day si Jomel Valoria o sa kaordinaryong Katoliko magpamatuod sa topic nga ang simbahan ni Kristo makaluwas. Ganong ato man ang ipamatud-an mga kaigsunan, specific ginato kini nga tema aron masabtan sa kadaghanan nga makadungog nina kung pagpamatuod karon. Kaya daghan karong mga simbahan mga kaigsunan sa to estimated lang mabot na gid og 60,000 ka mga simbahan. Og timan nato nga ang simbahan ni Kristo usa ra gyud ang iyang gitukod. Og kining simbahan na mga kaigsunan makaluwas. Nganong makaluwas man ning simbahan na mga kaigsunan? Tuguti ako sa pagbasa ning Balang Kasulatan sa Mateo 16:18. Si Kristo nagtukod og iyang simbahan atong basahon mga pinangga. Og ingon nini Mateo 16:18. Musa sultihan ko ikaw si Pedro og ibabaw nining bato tukuron ko ang akong simbahan og bisan gani ang kamatayon dili gayon makabuntog nini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili sa yuta dito sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta itugot usab sa langit. Diri mga kaigsunan tataw og tin-aw kayo ang Balang Kasulatan nga ang Dios nagtukod og iyang simbahan. Mga kaigsunan, kung atong tun-an ang simbahan sa Greek word nga ekklesia, dili kini kung sa biblical nga pamaagi og pagsabot nato, dili kini building bato simento ang bot pasabot sa atong Ginoong Hesukristo. Kung mo kini ang bot pasabot sa mga iglesia, katigumanan sa mga taong tinawag nga nahiusa diha kang Kristo Jesus. Muli ka mga kaigsunan, kung atong basahon mga kaigsunan, ang simbahan di ay nagtumbok sa mga tao nga nahiusa diha kang Kristo. Karon, kanong makaluwas man ning simbahan na mga kaigsunan? Tuguti ako sa pagbasa sa Balang Kasulatan sa nulat ni San Pablo sa taga Epeso. At pabasahon ng Epeso 5:23. Ang gingon dinhi mga kaigsunan, kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa, ingon nga si Kristo mao'y ulo sa simbahan, ug si Kristo mismo mao ang manluluwas sa simbahan, nga mao ang iyang lawas. Nakita niyo mga kaigsunan? Si Kristo mismo ang mangluluwas sa simbahan. Kay ang simbahan di ay mga kaigsunan, lawas man ni Kristo. Dili di ay bulag ang simbahan sa kang Kristo. Kung siya gitawag ka ng mystical body of Christ, ang simbahan, nausa di ay. Kaya ang simbahan, instrumento sa kaluwasan. Timan-an nato ning mga tao nga mga unang Kristohanon nga kauban ni Kristo ang mga apostoles. O gisugo ni Kristo ang iyang mga apostoles pagpanglakaw sa tibok kalibutan og iwali ang maayong balita. O ang maayong balita nga ilang giwali mao ang atong Ginoong Hesukristo. Aron makadawat sila sa kaluwasan. Kinsa gigamit sa atong Ginoong Hesukristo aron maluwas ang mga tao nga motuog kaniya? Ang mga unang Kristohanon, ang mga apostoles. Kay sumala sa akong gingon ganina, ang simbahan mga kaigsunan sa Biblia
mga tawo kini nga nahiusa diha kang Kristo. Klaro kaayo mga kaigsoon nga magaluwas di ay. Ngano magaluwas ang simbahan? Usbon ako mga igsoon. Kolosas 1:18, ang simbahan mao ang lawas ni Kristo ug si Kristo ang ulo sa simbahan. Usa ra di ay mga kaigsunan. Kung si Brad Peter Pindon usa ka SDA musupak sa akong tema, sama ra nga iyang gisupak si Kristo. Kay sumala ni San Pablo, ang simbahan mao ang lawas ni Kristo. O ang ulo sa simbahan, si Kristo. O si Kristo mismo ang manluluwas sa iyang simbahan. Muna mga kaigsunan, ang basig atong ratbang karon mukotlo sa kinaya sa individual nga mga tao. Dili ka na mao basihanan sa akong pagpamatuod. Nagpamatuod ako sumala sa Biblia, sa mabasa o masabot o ipabaro sa prinsipyo sa Biblia. Nga ang simbahan di ay mga kaigsunan makaluwas kay kini ang gigamit sa atong Ginoo aron maluwas ang mga tao. Muna mga kaigsunan nga tin-aw kayo atong tema nga gipamatud-an karon nga naa gid sa Biblia. Kay bisag unsaon nimo basa ang tibuok Biblia, wa gyud kay mabasa diri mga pinangga nga ang simbahan dili makaluwas. Og tin-aw o masabtan nini nga ang mga tao nga nahiusa diha kang Kristo ug nagmansahi sa pagtulunan ni Kristo nga ang mutuo nila maluwas diay pinaagi sa mga sinugo sa Dios o kining mga tao. Muna mga kaigsunan nga pila ka minutes Mr. Moderator? 4 minutes and 14 seconds. Muna mga kaigsunan, kung ato basahon ang unang Korinto 12:27, tuguti ako sa pagbasa mga igsoon aron makutlo usab nato kini. Unang Korinto 12:27 nga gaingon nini 12:27. Busa kamong tanan lawas ni Kristo. Diyaw mo na mga igsunan. Ang kaistorya ni San Pablo nini mga tao. Masaya atong balik ko basa. Busa kamong tanan lawas ni Kristo. Dili ako nagsultihan niya. Nagbasa lang ko sulat ni San Pablo. O ang usag-usabahin nini. Diya sa simbahan, ipahimutang sa Dios ang tanan sa husto nga dapit. Una ang mga apostoles. Una ang mga apostoles. Ikaduha mga propeta. Ikatulo mga magtutulo og katong naghimog mga milagro. Katong gihatag gahom sa pag-ayo. Katong gihatag hiyas sa pagtabang sa uban. Katong gihatag hiyas sa pagdumala. O katong may katakos sa pagsultig lahi nga pinulungan. Mga kaigsunan, akong usbon, busa kamong tanan lawas ni Kristo. Katulad mga tao, mga apostoles nga nahiusa parte sa lawas ni Kristo. Sumala ni San Pablo. Pangutana, makaluwas ba ang simbahan? Yes. Ano makalawas? Tungod kay ang simbahan lig-on kayo nga mabasa og masabot sa Biblia nga ang simbahan di ay mao ang lawas ni Kristo. Wala mga igsunan nga perting na pamatudan na nato ning lima ha. Wa kita maglisod ani karon. Wala hulat na das pangutana Peter Pindon sa pagligwat-ligwat niya ni karon kay alam das pagtubang nini. Apan, klaro kayo ha. Timan na to, ang simbahan makaluwas kay kini mao ang lawas ni Kristo ug si Kristo ang ulo sa simbahan. Kolosas 1:18. Makaluwas gid ay. Kung naay mabasa akong kaatbang karon mga igsoon nga ang simbahan di makalawas, magpabunyag na lang ko sa SDA ni. Kung naay mabasa, pero wala, manghinaot lang ko sa makita niya mong diskusyon karon nga masabtan ninyo ang tema nga ang simbahan makaluwas kay kini mao ang lawas. Instrumental of salvation ang simbahan. Sama bas kuan ba? Kung gamit tag analogy ba? Ang panday nagbuhat og balay. Kapag ang panday mo gamit og mga galamiton. Ba? Dili man na mahimo ang balay kung way mga gamit. Way martilyo, way gabas, di ba? Dili na mahimo ang building kung way mga panday o way kagamitan. Usab na ang simbahan. Adunay instrumento aron ang tawo makabaton og kaluwasan pinaagi sa mga tawo nga nahiusa diha kang Kristo, pinaagi sa pagmensahe.
Una, atong Ginoong Hesus mingon, ang mutuong magbabautismo maluwas. Una, nga gisugo. Gisugo ang mga katawhan, ang gisugo ang naiusa kang Kristo. Gisugo sila sa pagwali sa maayong balita. Unsay purpose? Aron makabaton og kaluwasan ang mutuo kanila. Una, nanglakaw ang mga apostoles, sila yung unang gisugo sa Ginoo, paglakaw ka musti mo kalibutan. Unsay tumong? Unsay pinakasentro? Aron ang mga tao nga mutuo nila makabaton og kaluwasan. O kining mga apostolis, o kining mga unang Kristohanon, parte di ay sa lawas ni Kristo. Kinsa nag-ingon? Ako ba? Dili ako. Nagbasa lang ko sa Biblia. O dili na ako nakutason mga kisunan kay andam naman kay ko andam naman ko sa pagtubag sa pangutana sa tungkat pang Brad Peter Pindon. Apan timan ni mga kaigsunan. Ang tema, mabasag masabot nga ang simbahan, makaluwas kay kining simbahan, mao ang lawas ni Kristo. O si Kristo mismo ang misaan. O daghang salamat. Okay, thank you. So, nahuman ano ang atong napulo ka minutong presentasyon. So, mabasa sa kadjot, matod pa dere. Kana si Badinas buton kayo na, no? Matod pa sa nang comment dere. Basa sa comment kadjot, niya matod pa ni Kuan, Giancarlo Badinas kinsa ingon. Okay? So, diri na ta bro. Pipit sa konseksyonisyon. 10 minutes bro. Unang pangutana Brother Jumel. Kini bang imuhang tima nga matod nimo makaluwas? Unsa nga luwas ang gisgutan sa imuhang tima kanang inabuhi nga walay katapusan o naluwas gikan sa gutom? Okay, tumag. Kaluwasan yun. Sa kinabuhing gayon. Kaya ang puntos, Ginoo, luwason man ang tao. Please, gutom. Kaya kung ang Biblia itong basahon mga kaigsunan, Brad Peter Pindon, klaro man kayo. Ang pag-ani ni Kristo sa kalibutan, aron pagpangluwas sa mga tao. O kining mga tao nga midawat, o mito, diha kang Kristo, makabaton og kaluwasan, pinaagi, diha sa iyang simbahan. O kining simbahan sumala sa Biblia Brad Peter Pindon, kining mga tao nga nahiusa diha kang Kristo, dili bulag. Mula Brad Peter Pindon, sunod pangutana, okay naman daw ko no. Sunod pangutana. Kining pasalamat ko sa imong tubag no nga kaluwasan gyud ay nga eternal life. Sunod pangutana Brother Jumel. Kini bang pulong simbahan matud sa imong explanation mao ang katawhan? Di ba? Katawhan. Karon ang pangutana, ikaw usa pud ka nga katawhan nga gitawag og simbahan. Yes or no? tubag, yes. Pinagi sa simbahan ni Kristo ako nakadawat og kaluwasan, pinagi sa sakramento sa simbahan. Og sumala pa ni San Pablo, ang simbahan dili literal nga bato siminto. Og sumala ni San Pablo, mga tao kini, mga tao nga mituo kang Kristo, nga gisugo ni Kristo. Tanong gisugo ni Kristo aron ang mga tao makaminsay sa maayong balita ug makadawat og kaluwasan kay ang gusto sa Dios makabalo ang tanan aron ang tanang tao maluwas. Kay ang simbahan Brad Peter Pindon sumala sa Biblia, ang simbahan mao ang lawas si Kristo ug ang manluluwas mismo ang ulo sa simbahan nga si Kristo. Matod nimo, yes. Ikaw member. Ikaw usa ka nga simbahan ni Kristo. Pangutana lang ako nimo Brother Jomel kay makaluwas pa ang simbahan niya, ikaw usa man kang simbahan. Pila naman ka book record nga imuhang giluwas nga makadawat sa kinabuhing walay katapusan? Pila na ka buok? Usa o duha? Tubag kategorikal. Okay. Objection ko Mr. Moderator. Okay, na itong nabilin diri nga oras 7 minutes and 32 seconds unsay objection? Akong gipamatudan Mr. Moderator, ang tinaw klaro kayo nga pamatudan ako nga ang simbahan ni Kristo ang makaluwas. Wa ko nagpamatud og pila ka buok ang naluwas dere. Kay dili man ako si Kristo. Wala tang objection. Counter objection. Sige. Akong counter Mr. Moderator, ang simbahan man may makaluwas dili si Kristo. Wala ka nagpamatuod nga si Kristo mo ay makaluwas.
Kundili ang imuhang pagpamatud ang simbahan makaluwas. Nara si mong tema oh. Ang simbahan ni Kristo makaluwas. Sato pa, walay labot si Kristo niini. Kundili si Kristo ang simbahan jud may makaluwas. Karon kay simbahan manday ka. Pila na record nimo nga nakaluwas kag tao nga nakabato na kinabuhi nga walay katapusan. Baga. Ayaw ingon nga si Kristo mangluwas kay di pa na mo imong tema. Kasi nalimot ka. Ipatubag Mr. Moderator. Okay, moderator's time. So nasa tong rules dire nga ang tanan nga mga pangutana ug tubag kailangan related sa tema. So ang pangutana ug tubag kailangan sulod lang sa tema. So bro Pet, iusap ang pangutana then bro Jomel basta subay sa tema ang pangutana, palihog lang pud kog tubag. Pakiusab bro Peter kanang subay sa pangutana nga tema, subay sa tema nga pangutana palihog. Ang ako ang pangutana, ang imuhang tema, ang simbahan makaluwas. Ikaw, usa ka simbahan, ikaw giingon ana. Karon pila naman kabuk ang imuhang naluwas nga nakabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Kay simbahan man ka, makaluwas man ka. Pila naman kabuk, tubaga. Ayaw likay-likay. Objection ko, Mr. Moderator. Objection ko, Mr. Moderator. Okay, sige. Unsay objection? Mr. Moderator, ako mangiklaro, Mr. Moderator, unta. Kung namin na lang po dahil kong katbang. Nga, pag ipamatudan ako sa tema, nga ang simbahan ni Kristo, magaluwas og ang atong katbang, Mr. Moderator, pag nag-iya kong butang-butang ang istorya nga, we appeal ko si Kristo, ani. Ang simbahan galing ni Kristo. Maklaro man, Mr. Moderator. Wala, Mr. Moderator. Okay. Wala ginasa akong tema, Mr. Moderator, nga we appeal si Kristo. O klaro, og tinaw guys kung presentation, kung ano na magay nananawan ng live karon, ma-review man eh. Mingon gid ko nga ang simbahan lawas si Kristo. Wa gid ko maingon nga may labot si Kristo. Problema lagi ni Peter Pindon karon. Hinaut ko Mr. Moderator nga makabalik ni sistema. Wala ako nagpamatos kung kaglingon Mr. Moderator. Balik sa tema ta Mr. Moderator. Salamat kay Mr. Moderator. Mora to ang objection. Counter Mr. Moderator. Sige, Dili nga dili tubagon ang akong pangutana. Kay nga naman ang iyang tema ang simbahan ni Kristo makaluwas. Asa may Kristo makaluwas? Wala. Kundi ang simbahan ni Kristo makaluwas. Kinsa man ang simbahan? Si Jomel. Kaya ingon siya, usa sa simbahan Kristo. Ipatubag Mr. Moderator kay dili ko gusto nga dili matubag. Magsigilag sandi ka ng objection. Mahuman na lang sige na ng objection. Ipatubag. Klaro, ana? Okay. So, doon na lang ko'y kuan bago ko magpatubag. Doon na lang ko'y clarification no sa atong kuan pare tama bias dere sa atong imong gipangutana. So bro Jomel, ako lang i-confirma sa imo. Sakto ba bro ang iyang pagtuo nga ikaw simbahan ni Kristo? Kana. Simbahan sa ni Kristo. Okay, bro. Clarification lang ako. Clarification lang. So, bro, Mr. Moderator, iyang botal Mr. Moderator is fallacy of false dilemma is loaded question ka na Mr. Moderator. Kay ang iyang gipangutan na Mr. Moderator, wa man ko nagpa-prove sa kung kagalingon kundi ang tema Mr. Moderator, klaro gid kayo mo dapat umot kung kasabot si Brad Peter Pindon. Gipamatudan nako Mr. Moderator nga ang simbahan ni Kristo. Simbahan siya tagya simbahan Kristo kang Kristo wala ko nagpamatol kay wa man koy kagoringon akong simbahan sama silang propetang mini nga si Ellen G. White wa man ko nagtukod og simbahan Mr. Moderator wala Mr. Moderator nga ibabalik ang akong katpang Mr. Moderator tema tanaw wali na kagwanta tagal ang pangutana. Moderator's time unsa counter ang akong counter Mr. Moderator dili ta maabot kang Ellen G. White wa man tagasgot og Ellen G. White. Ano maabot makag Ellen G. White yung badlong Mr. Moderator ha kay aron nga formal ang amo ang debate ang atong debate karon. Ang iyang pamatudan ang simbahan ni Kristo. Kinsa man ang simbahan si Jomel na kay siya nagpamatuod. Member man daw kuno sa simbahan. Iya makaluwas man ang simbahan. Mo nang gipangutanan ako siya pila nakabuk ang imong naluwas Jomel nga nakabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Simbahan man ka. Daw ingon ana ganiya simbahan ka. Makaluwas biyang simbahan, ipatubag Mr. Moderator. Dili kay magpintan ng objection. Okay, moderator's time. So, isip po sa moderator, nasa itong rules, no? Nga tanan, objection, clarification, challenge si Agi sa moderator. So, kay kini challenge, clarification ni Agi sa moderator, doon ay clarification ang moderator bago ipatubag. So, bro Jomel, gusto lang na ako linawon, bro. Isip po sa moderator kung
usa ba ka usa ba ka nga muila nga moangkon nga simbahan ni Kristo? Ako lang akong clarification lang akong gusto maklaro para bago ko maghatol. Okay bro, dili bro, nga naman. Wa man ko nagtukod wa akong simbahan bro. Ay Mr. Moderator, wa gi ko nagtukod wa akong simbahan. Mo lang di ko mo affirm siyang pangutana nga fallacy of false dilemma. Okay. Loaded question kana siya Mr. Moderator. Sunod pangutana Mr. Moderator. Sunod pangutana. So uyo na ka brother Jumel nga dili ka simbahan ni Kristo. Uyo na ka dili. Tubag. Mutubag ko. Mutubag Okay, ko. bro Peter, mo desisyon ng moderator nga miingon siya nga sa akong clarification nga kung simbahan ba daw siya dili ingon siya dili. So next question, proceed, running time palihog. Okay. Next Sunod question. pangutana brother Jumel kay nadungog man gyud nato sa clarification sa maong moderator nga dili ka simbahan. So kini pag ingon nimo nga dili simbahan, dili nimo ni supakon nga dili day kasimbahan di ay og dili pug ka makaluwas, dili kasimbahan. Yes or no? No. Nga naman, ang akong ipamatudan, parte sa simbahan ni Kristo. Wa gyud ko nagpamatuod ni Peter Pindon og akong simbahan mo nang akong clarify nimo karon for the sake of argument sa mga nanaw karon kay sigurado dun. Misleading. Objection Mr. Moderator. Misleading ang iyang Okay, 6 minutes and 47 seconds. Unsay objection? misleading. Wala ko nag-ingon nga nagtukod sa simbahan. Wala po ko nag-ingon sa iya kung member ba kung part ba siya sa simbahan. Wala ko nag-ingon. Ang akong pangutana sa iya ganiha nga ako ang gisundan karon pangutana nga niingon sa dili sa simbahan. Oh. Ikaw brother Jumel, akong giingon ganiya sa imo ha, timan era gud akong pangutana. Simbahan ka ba o dili? Unsa may imong tubag? Simbahan. Unya, karon ingon na po ka karon nga dili ka simbahan. Gisundan tara ka nya ingon na po ka karon no. Ayaw sulod gawas kay mura kag alho ana. Okay. Moderator's time. Moderator's time. Counter, So, Mr. Moderator. Counter ko, Mr. Moderator. Counter sa ko. Sige, si counter. Akong katbang Mr. Moderator, ako rin siyang gitubag siyang kategorikal. Siguro, inautotangas Peter Pindon, magkabalo siyang trabaho nga, yung trabaho ron, mangutana, o akong trabaho po, mutubag. O dili ko niya pwede butan Mr. Moderator sa akong tubag. Hinautotangas nga si Peter Pindon, murag, di man kamao, dibate na kay taka-taka naman. Ang yung trabaho, dapat yung usay trabaho yung banan. Personal Mr. Moderator, kinahanglan mo warningan, wa biya ko na personal nimo. Ay pa personal. Ako. Sige, ato lang iko ano, naman sa tay ko dire 7 to 10 nga kuan violation. So ato lang likayan ang kanang naang personal no matag usa sa inyo. Di number warning number 1 sa katong kuan dili ta bawal dire no. So Bro Peter, naa sa tong rules dire nga basta tubagon ang categorical. So wala tay labot sing explanation samtang mag-explain siya sa dili malapas sa 20 segundo. Ako nadungog nga no. So buti pasabot na tubag imong pangutana. So next question ang hatol sa moderator. Start time 6 minutes 47 seconds. Matod pa nimo. No. Buot pasabot member dai ka sa maong simbahan. Next question palihog. Oh, next question ha. Brother Jumel, paminawa ha. Buot dai pasabot kay niingon magagno, usa dai ka nga simbahan nga makaluwas. Tubag yes or no? No. Kaya akong ipamatulan, membro ko sa simbahan. Dili ako ang simbahan, kategorikal, ay ko sa pawi. Muna Peter Pindon, akong natubag imong pirakasayon nga pangutana. Nga, akong ipamatulan nga, dili ko simbahan, kundi membro ko sa simbahan ni Kristo. Nga akong ipamatulan, nga ang simbahan, makaluwas ki ang simbahan, mao ang lawas ni Kristo. Sunod pangutana. Sunod pangutana, Brother Jumel, kay member man di ka, ato ba, unsa man di ay na ang gitawag og iglesia ni Kristo. Mga member o dili member? Tubag. Member gina Brad Peter Pindon, kategorikal, gitubag na nako. Muna Brad Peter Pindon, ogi pamatunan na sa Biblia, ang tima nga ang pinakapunto nini, makaluwas ba ang simbahan ni Kristo? O ako na pamatunan nga makaluwas yon. Sumala sa Biblia, kay ang lawas mao ang simbahan ug si Kristo mismo ang manluluwas ug ang akong gipamatudan karon nga simbahan ni Kristo dili simbahan ni Jumel. Sunod pangutana. Sunod pangutana, Brother Jumel, sa ato pa day ang pulong simbahan member sa simbahan ni Kristo. Buot pasabot nga kining member sa simbahan ni Kristo mao ni ang makaluwas sa imuhang tima.
ang pangutana, kinsa man nga member ang matudlo nimo nga nakaluwas nga nakahatag na kinabuhi nga walay katapusan. Diha sa member ha, kay ang simbahan man makaluwas. Diha sa member, kinsa nga member nga gitawag og iglesia nga nakaluwas kay makaluwas man ka nga nakahatag na kinabuhi nga walay katapusan. Kinsa? Tubag. Si Kristo. Kay si Kristo mismo ang manluluwas. O si Kristo mao ang tagya sa simbahan. O ako na nato baga. Si Kristo. Kay si Kristo ang tinubdan sa kaluwasan. O ang mga tao nga instrumento sa kaluwasan. Gitawag siya og instrumental of salvation. Parte muna sa kung ipamatudan kanina ang mga tao nga sakop ni Kristo makaluwas tungod kay kini gigamit sa Ginoo aron pagmantala sa maayong balita aron ang tao nga motuo sa mga maayong balita makabaton og kaluwasan. Sunod pangutana. Sunod pangutana Brother Jumel diri sa Lucas 2:11 nag-ingon kay karon diha sa dakbayan ni David usa ka manluluwas nga natawo alang kaninyo nga mao si Kristo. Muuyon kani nga si Kristo ang manluluwas dili ang simbahan. Uyon kani dili. Tubag. Yes, muuyon kay ko Mr. Uyon kay ko ana. Kay asa siya sapaw. Siya sapaw. Objection ko Mr. Moderator, objection ko gipotol ko. Okay, so nabilin diri oras 4 minutes and 4 minutes and 4 seconds. So atos na sa paminaw naman do si objection. Mr. Moderator, ako tang hangyo sa akong katbang ba kumo tubag manggaling ko dili musapog sa tingog bitaw kay mutubag man ko. Sa unta atong katbang nga mutubag ko maminaw sa tubag aron makasabot siya. Moro ta akong objection Mr. Moderator, hangyo lang ko nga di siya musapaw once nga ako mutubag. Okay. Ito ko si counter. Wala jud ko isapaw sa iya Mr. Moderator, ni igham lang ko nagpasalamat lang ko ni ana gani ko. Times up ko. Okay. Okay. So, bro, ang rules nato dire no, basta tubagon ang categorical, matud pa nga wala tay labot sa explanation, at least dili mo sukway estima. Basta dili pa niya matapos ang iyang explanation nga dili mo lapas sa 20 segundos. So, bro, palihog imong explanation sa imong pagtubag og yes. Yes, o yun kay ko Mr. Moderator, kay ako affirmative ani hindi maha. Dili man ko negative. Ug ako gipamatudan nga si Kristo gyud ang mangluluwas ug ang simbahan nga mao ang iyang lawas, parte man siyang lawas. Mystical of body of Christ, mao ang mga tao nga nahiusa kang Kristo. O yun kay ko ako affirmative. Ang problema ani karon kung siya mo yun, kay siya negatibo. Ako'y affirmatibo aning debatya. Musa uyon kay ko siya gipagamit sa teksto sa balang kasulatan nga si Kristo ang manluluwas kay mao lagi na ang akong gipamatuduhan sukad ganina. O ginaw to ta, laminaw to si Peter Pindon. Sunod pangutana. Sunod pangutana Brother Jumel, ang akong pangutana kanimo nga gitubag nimo og yes, ako lang i-recap gamay. Iyon ka ba nga si Kristo ang manluluwas dili ang simbahan? Ang imuhang tubag, yes. Daghang salamat ug akong iwib ang akong oras Mr. Moderator. Okay, i-wave na nimo imong oras, bro. Yes bro, yes bro. Salamat bro. Salamat Okay, Brother 3 Jumel. minutes. Okay, 3 minutes in 3 minutes and 10 seconds. So, giwib ang mao nga oras. So, dirita sa kuan. So, dira po ta sa pagbungkag nimo, bro. Kuan sa pagbungkag nimo, bro Peter. Okay, mayong gabi sa tanan. Bro. 10 minutes, 10 minutes. Okay, may gabi sa tanan. Labi na sa mga naakaroon diri sa ato ang live. Si Brother Jumel nagsigi sa object kay dili wa da kuno siya labot da kuno dili da kuno sa dili da kuno siya iglesia, dili da kuno siya lawas kay member siya. Wa da kuno siya labot da kuno kay ngano man ang iyang tema ang simbahan. Kinsa man ang simbahan? Sila nga mga member makaluwas. Ya, gipangutan na ako siya individual siya na ba siya giluwas? Wala, nagsige object. Kaya ang iyada ko nung gimin, si Kristo ang manluwas. Sa ito, ang imong tima, wala mo gipabarog. Akong balito ni mong tima ha, ang simbahan ni Kristo makaluwas. Wa jud ka nag-ingon nga ang simbahan ni Kristo, si Kristo manluluwas. Oh. Lahi ba nang maingon ka nga si Kristo ang muluwas sa iyang simbahan? Di ba? Mura nga gamita ang inyong utok ko, kamo nga mga RCC, kamo nga mga CFD. Oh. Gamitan ninyo yung utok. Pamatudaan ninyo nga si Kristo maoy muluwas sa ihang lawas nga mao ang simbahan. Ana, ayaw na iyo na simbahan mo kaluwas.
balo ko sa imuhang gidagan ganiya sa imong utok oy. Gusto nimo nga imuhang ipamatuod nga ang Roman Catholic Church ang manluwas. Manluwas imong kuno. Brother Jumel, di ka makabarog ana. Kay ngano man mismo ikaw imo nang gitubag nga yes. Unsa man akong pangutana nga nitubag kag yes? Akong i-recap. Sumala sa Lucas 2:11. Si Kristo ang manluluwas. Dili ang simbahan. Uyon ka na. Yes or no? Unsa imong tubag? Yes. Oh. Unsa may unod sa akong question? Si Kristo ang manluluwas, dili ang simbahan. Kanong gitubag man kun nimo yes kang imong ipamatud-an ang simbahan man manluluwas? Ang simbahan man makaluwas. Wa ang ka nitubag yes. Bihid shot ka, bang. Ikaw imong ulo. Tanaw Brother Jumel ha. Kung mangutana ka, yung na ito rounds na kibalo ko mogamit kag GPT ani kay ako na lang gitanaw daan sa chat GPT nga makaluwas ang simbahan. Pero sa diha nga nangutana ko ang chat GPT, yung kung klaruha ang imuhang tubag, makaluwas ang simbahan o si Kristo makaluwas? Muna yung tubag. Kinsa ang makaluwas? Si Kristo ba o ang simbahan? Ang tubag. Si Kristo ra ang manluluwas. O si Kristo ra ang makaluwas. Biblikal nga basihan, una, si Kristo ang makaluwas, Lucas 2:11, kay karon diha sa dakbayan ni David, usa ka manluluwas, tao alang kaninyo nga mao si Kristo nga Ginoo. Nailain nga manluluwas? Naabay lain nga makaluwas? Makaluwas ba ang simbahan? Nag-ingon ba diri nga makaluwas ang simbahan? Og napay second round Brother Jumel. Pangutan-on ta ka. Makahatag ka bag kapitulo bersikulo sa Biblia nga ang simbahan makaluwas. Pila ka teksto imong gigamit Brother Jumel? Mateo 16:18. Eklesia. Nag-ingon ba diri nga ang simbahan makaluwas? Wala. Episo 5:23, si Kristo mismo ang manluluwas. Ikaw sa imuha ng baba, gikan nga pulong. Kinsa ang manluluwas? Si Kristo. Kinsa ang iyang luwason? Ang iyang lawas. Kolosas 1:18, si Kristo mismo ang manluluwas. Kinsa man iyang luwason? Ang iyang lawas. Wa nag-ingon nga ang lawas mao'y muluwas. Brother Jumel. Unang Korinto 12:27, lawas ni Kristo silang tanan. Kay lawas si Kristo silang tanan, kinsa may muluwas? Ha? Ang lawas may muluwas sa iyang kaugalingong lawas? Dili Brother Jumel. Wa kay usa nga teksto nga nagpamatuod nga ang simbahan makaluwas. Wala. Kundili ang imuhang gipangpamatud-an si Kristo may makaluwas. Sumala sa akong pangutana, uyon ka ba nga si Kristo ang manluwas dili ang simbahan? Imong tubag, yes, uyon ka. Ano nga, dito ka dito bang, igo. Sunod, Brother Jumel. Sa buhat 4:12, walay lain nga kaluwasan diha sa bisan kinsa. Kay walay lain ngalan nga gihatag sa ilawom sa langit nga pinaagi niini kita maluwas gawas kang Hesukristo. Apay lain? Wala. Di lang simbahan makaluwas, Brother Jumel. Walay lain nga makaluwas gawas si Kristo. Ikaduha, si Kristo ang nagbayad sa atong sala. Kinsa man nagbayad sa atong sala ang simbahan? Ha, Brother Jumel? Si Kristo. Busa walay labot ang simbahan sa paghimo sa kaluwasan. Kundi si Kristo mo nagbayad sa atong sala. Gamitan diri ba? Okay. Ikaduhang Pedro 2:24, siya mismo nagdala sa ato ang sala diha sa iyang lawas sa kahoy. Unsa man ang iyang gidala sa matayon dito sa cross, siya mismo mo ibayad sa ato ang mga sala. Siya ang nagluwas, dili kay ang simbahan. Imo man day ang kunon dayon nga tungod sa simbahan nangaluwas kamo. Buk nimo Jumil. Sunod. Si Kristo ang nagpakamatay para sa ato ang kaluwasan, dili ang simbahan. Ang simbahan resulta sa kaluwasan, dili makaluwas. Unsa na kuno ang simbahan, Brother Jumel? Resulta sa kaluwasan nga gihatag ni Kristo. Buhat 2:47, ang Ginoo nagadugang sa grupo kada adlaw sa iyahang lawas nga mao ang simbahan. Sa ato pa, tanan nga mga mensahian
Tanan nga nituo diha kang Kristo, gidala diha sa simbahan kay naman si Kristo mo nagluwas ni anak dili ang simbahan. Sabot ka? Okay, sunod. Ang Ginoo nga si Jesus Christ mao ang nagluwas unya nagdugang sa simbahan nga giluwas. Busa si Kristo nagaluwas. Ang simbahan resulta sa dapit sa mga niluwas. Parang dali nimo masabtan Brother Jomel. Pasabton ta ka sa gitawag og analogy nga mga pamaagi aron nga dali nimo masabtan sama sa hospital ba kanang pasyente nga gidala sa hospital aron maluwas ayaw sabda nga ang hospital mao nagluwas ni anak nga di siya mamatay kundili ang doktor maoy naghimo ana aron nga maluwas siya sa kamatayon sabton dai nimo kay gidala sa hospital giluwas sa hospital gamita gamay ang utok Brother Jomel. Ang simbahan sama ra na sa hospital nga muadto ta diha sa simbahan aron nga makikita ta kang Kristo aron nga si Kristo mo imuluwas nato dili kay ang simbahan kasabot ha okay sunod episode 2 8-9 kay pinaagi sa grasya kamo giluwas pinaagi sa pagtuo kini dili gikan kaninyo kini grasa sa Dios dili sa buhat aron walay bisan kinsa nga magpasigarbo. Brother Jomel, garbo kayo nimo. Pahilas-hilas ka nga moingon ka nga Katoliko ang maong simbahan aron nga maluwas mo. Gamit pa kag Mateo 16:18. Nagpasigarbo ka nga ang simbahan makaluwas. Kay naa diha ang buhat. Brother Jomel dili ingon diri sa episode 2 8-9, pinaagi sa grasya kamo naluwas. Kinsa man nga grasya? Grasya sa simbahan? Ha? Kalami na lang kasab-an nimo Brother Jomel. Konklusyon, paminaw ha? Si Kristo ra ang makaluwas. Ang simbahan mao ang lawas nga giluwas. Unsa da kuno Brother Jomel? Kasabot ka? Si Kristo ang manluluwas. Ang simbahan iyang giluwas. Asa man ka makabasa nga ang simbahan mao'y nagluwas? Ha? Kalami na lang yun mo kasabaan Brother Jomel. Dili siya makaluwas. Warning, ha? Paminawa Jomel, ha? Paminawa, warningan ta ka. Nag-ingon sa diri. Dili igo nga mamembro lang ka sa simbahan, kinahanglan ang tinuod nga pagtuo sa pagsunod sa relasyon kang Kristo. Ang inyong hamanggod, basta mamembro lang mo diya ang simbahan na maluwas na mo kay ang simbahan makaluwas. Pamanggod ang inyong mensahe, usban ang ninyo oy. Pangilad na. Kana nga pagpangilad, mao na ang mga tao magpamimber diha ang simbahan na kay sayon kaayo magpamimber, bahala og palahubog, bahala og unsa ang gipanghimo. Bahala sugarol basta mamimber ko ang simbahan, luwas na ko kay makaluwas na ang simbahan. Diba? Mauna Brother Jomel gamita ang imuhang utok ayaw gamita sa pagpangilad kay ug mangbangilad gani ka gamiton dai nimo ang Biblia gamit ka ganiya og pagampo nga kamatuoran pero giunsa nimo gigamit nimo ang simbahan nga makaluwas pero sa imuhang pagpamatuod si Kristo ang manluluwas sa simbahan di ba imo biya nang giuyunan dayon headshot ba ka dayon ana. Uyon ka ba? Nga si Kristo ang luwas, dili ang simbahan. Tubag yes or no? O sa imong tubag? Yes. Pero di ka ritso. Yes, out man na nimo. Ha? Okay, time. Okay na pong tanan. Okay, time na. So, okay, dili na punta sa cross examination. Inato lang anon apan sa dili pa, mabasa ta kadjot og mga pipila ka mga commentary. Matod pa ni Mark, Brian, Rodriguez, Mendoza. Si Kristo nga membro maoy makaluwas. Matod pa ni Ricky Bell, mas dilanon, matod pa ni God bless you, Brother Peter. Matod pa ni Roy Mark, imong utok gamita pidot, imong ibulag ang simbahan nga lawas ni Hesus, lipat-lipat man na imo. Matod pa diri sa last nga nag-comment si Bro Ide, hilom ka Brad kanus akang ipanganak magsama mo Lady White. Okay. So kuno diri no ang mga comments atong mga minahal nga mga pinangga diri sa comment section. So dito na tapos dito ta sa  mag-start ang imong time, Bro Jomel.
10 minutes. Bro Jomel? Di na mo tingnan, Brother Jumel. Nakamute kay. Nakamute ka, bro? Nakamute okay na bro. Okay, Unang mag-start pangutana ang imong Peter time. Pindon. Unang pangutana Peter Pindon. May gamit magag chat GPT. Sumala sa chat GPT nga akong yawiran karon kay may gamit magag chat GPT. Unsa may mabasa nato ni chat GPT? Makaluwas ang simbahan ni Kristo? Yes or no? No. Wala sa imuhang tubag, ipangutahan na ta ka, Brother Jumel, uyon ka ba ni ini? Lucas 2:11. Uyon ka ba ni ini, Brother Jumel? Nga si Kristo ang manluluwas. Si Kristo ang makaluwas dili ang simbahan. Unsa may tubag nimo? Yes. Puriso hidsyat ka, Brother Jumel. Sunod pangutana. Sumaingon ka no, sumala nimo sa chat GPT no. Kung naay mabasa sa chat GPT nga ang simbahan ni Kristo makaluwas, dawaton ba nimo Peter Pindon nga anak ka sa yawa? Yes or no? No, dili ko mudawat kay ngano man kanang chat GPT nimo human na ako nagikasab-an. Ako naggiingon, gingnan ako na klaruha ang imuhang tubag, makaluwas ba gid ang simbahan? O si Kristo ang manluluwas? Ang iyang tubag. Si Kristo ra ang manluluwas sa simbahan. Mo lang nga bantay ka ng chat GPT kay mailad ka na. Sunod pangutana. Okay, paminaw Peter Pindon. Sumala ni chat GPT, makaluwas ba ang simbahan ni Kristo? Okay, Ang tubag niya, oo, makaluwas ang simbahan ni Kristo. Akong pauta na Peter Pindon, sumala sa chat GPT nga imong gigamit gini kay kamay gigamit ani. Sumala sa chat GPT nga akong gibasa. Akong basa balik ha. Oo, makaluwas ang simbahan ni Kristo. Unsa man imong nadungog Peter Pindon? Unsa man imong nadungog? Makaluwas ang simbahan ni Kristo o maka-imperno ang simbahan ni Kristo? Kategorikal. Tubag, makaluwas daw ko no, sumala sa butbut ni chat GPT nga human ako gikasab-an matud pa niya, ha? Si Kristo ra gyud ang manluwas. Unya kinsa may nag-aproba ana si Kristo ra manluwas dili ang simbahan. Ang akong kaatbang ron nga si Brother Jumel Baloria. Gipangutanan nako si Brother Jumel ganiya. Ko Brother Jumel, uyon ka ba ni ining Lucas 2:11? Ha? Uyon ka ba ni ini? Nga si Kristo ra ang manluluwas dili ang simbahan. Uyon ka ani o dili? Tubag yes or no? Unsay tubag ni Brother Jumel? Yes, uyon. Busa kanang chat GPT. Ang nang tubag ni Brother Jumel. Sunod pangutana. Okay, sunod pangutana. Ang imong nadungog Brad Peter Pindon, sakto ba imong nadungog ang simbahan ni Kristo makaluwas? Sakto ba imong pagdungog o bungol imong pagdungog? Kategorikal. Okay. Ang ako ang tubag, ang ako ang pagdungog, maoy sakto diha sa Objection, imong Mr. Moderator. Objection ko, Mr. Moderator. Okay, 7 minutes. 7 minutes and 15 seconds. Unsay objection? Mr. Moderator, ang role sa categorical question at must be answered first before explanation. Kumagani. Like, Ang atong categorical, Mr. Moderator, dapat unahon niyag tubag before explain kay kabalo kita sa role sa categorical question. Inaton ta Mr. Moderator nga mutulong ang kontra. Okay, counter counter. Counter ko. Nagkatawa lang ko ako at mga moderator kang iyang pangutana unsa daw kung akong nadungog ang akong tubag ang akong nadungog maoy husto nga diha sa imuhang tubag dako kayong bakat pinaingon ba ka nga si Kristo manluwas dili ang simbahan ito magbiya ko sa mga kawis sanding kang moderator oy. Okay, para maklaro nimo Bro Mel ang tubag niya, pakiulit sa imong pangutana niya, pakiulit sa imong tubag Bro Peter Pindon. Sige. Ako sa pangutana. Sige bro, Jumel, pakiusap sa imong pangutana kay para maklaro nimo ang tubag niya kategorikal. Sumala sa chat GPT. Gamit ni Peter Pindon kasi siya may una gamit ang chat GPT. Ingon dire, oo, makaluwas ang simbahan ni Kristo. Akong kategorikal, paminaw Peter Pindon, kategorikal, ginigiputan na. Ang imong pagdungog, Brad Peter Pindon, nga makaluwas ang simbahan ni Kristo. Sakto ba imong pagdungog o bungol ka karon? Kategorikal. Okay, ang ako ang tubag, sakto ang ako ang pagdungog sa sayop nga pagsahanay ni ChatGPT nga gisupak diha sa imong tubag. Unsa may tubag di ay nimo? Sa ako ang pangutana ganiha nga imong giuyunan. Yes.
dili makaluwas ang simbahan si Kristo ra. Oh. Ato pa kanang imong nadungog diha sa ChatGPT, husto na nga ako ang nadungog pero diha sa ChatGPT kasabi na kay ano man. Nagkontrahan na man na sa imuha. Wa dili man na mao ang saktong tubag, dili na mao ang sakto nga explanation diha sa Biblia kay si Kristo ra gyud ang manluwas. Dili ba ang simbahan? Oh, Okay. so itong tayo Dr. Jomel. Wala na? Sulbutan na. Okay, sunod. Next Sunod. na bro. Puta na. Okay. Ubasa ko, Mr. Ruta, sa Biblia. Ingon rin ni San Pablo. Ingon rin. Kay ang bana mao ang ulo sa siyang asawa. Ingon nga si Kristo mao'y ulo sa simbahan. O si Kristo mismo mao ang manluluwas sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Ang lawas si Kristo mao ang simbahan. Akong puta na, Peter Pindon. O yun ka ni San Pablo. O supa ka ni San Pablo. Okay. O yun kung San Siguro ka. Pablo. Okay. Tubag ko ha. O yun kung ni San Pablo nga si Kristo mao'y muluwas sa simbahan. Supa ko diha sa imuhang pamahayag nga ang simbahan mao'y muluwas. Kinsa may luwason sa simbahan, Brother Jomel? Ha? Ang iyahang lawas? Ang mga membro iyang luwason? Ang luwason ni Kristo mao ang mga katauhan nga member Okay. sa simbahan. Oo diha. Question. Ano siya, Brother Jomel? Sunod po ka na. Okay. Kay miuyon naman jud ka. Kay miuyon naman jud kang San Pablo. Kay miuyon naman ka balik kay miuyon ka naman. Karon, naa ba kay mabasa kapitulo bersikulo sa Biblia nga ang simbahan ni Kristo dili makaluwas? Naa ba kay mabasa ni? Yes or no? Yes, naadjog ko'y mabasa ni Ana sumala sa imuhang tubag nga ang simbahan dili makaluwas. Diha sa Lucas 2:11 sumala pa nimo sa kuang pagpangutana ganiha. Brother Jomel, uyon ka ba nga si Kristo ang manluluwas dili ang simbahan? Unsa bang imuhang tubag? Yes, uyon ka. Mao na nga diha nabasa nga di giday ang simbahan manluwas kun dili si Kristo ang manluwas. Sunod pangutana. Okay. Mr. Moderator, challenge ko Mr. Moderator kay naman ko ring babasa nga ang simbahan di makaluwas. Challenge Mr. Okay. Moderator. Okay. Challenge kung mabasa ni Peter Pindon karon taknaa karong orasa karong gabiuna nga ang simbahan ni Kristo dili makaluwas, mabasa sa Biblia. Kung mabasa niya, pildi ko. Pag di mabasa niya, pildi na siya ni debatiha. Dawaton ba ni Peter Pindon akong challenge Mr. Moderator? Okay, this time, challenge mo ni siya. So, ang tubag ana yes or no, then explanation kung idawat or dili mo dawat. Apan sa dili pa ako ipinumdum nga ang challenge, verbatim, letra po letra, dili pwede translate. Kung Bisaya gi-challenge, Bisaya gi-niya basahon letra po letra. So, na yes or no, anay, basta dawaton dili. Bro, Ter, imo bang dawaton, yes or no? Dili na ko dawaton kay ngano man siya mismo ang nagtubag ni Ana. Kung ako lang dawaton, mahimo siyang bakakon. Di ba? Ngayon ba sa ganiha nga yes, si Kristo ang manluwas dili ang simbahan. Siyempre nag-ingon ana, uyon ka ani Brother Jomel, ingon sa yes. O yang ako lang dawaton karon nya pagkahuman wa day mabasa. Di nahimo siyang bakakon. Okay. No. Bang, igo si Jomel. Okay. Kay Okay, okay. Sama pila okay. ka minutes bilin Okay, mo? pila? Mr. Moderator, pila ka minutes bilin Mr. Moderator? Okay, kay naka-stop man kay challenge man. Ato ni iraning nga pag question, na der nakabutang 4 minutes and 44 seconds. Bro, continue time palihog pangutana. Okay. Sunod pa utana, kay di man ka mo dawat sa challenge. Karon, mo yun baka Brad Peter Pindon nga si Kristo mangluluwas sa iyang simbahan o yun baka na Mr. Peter Pindon mo yun baka nga si Kristo mao'y mangluluwas sa iyang simbahan o yun ka o sopa ka? Musupa ko basta ikaw may mangutana kontra man ta. Oh. Ganun mo abawayoron mo kunin mo kontra man ta. Di ba? Di nyo kumuyon mo. Ang problema lang karon kay ikaw ganihan ni uyon ka sa kuha, niyon kag yes nga si Kristo ang manluluwas dili ang simbahan. Problema na nimo. Nganong nitubag kag yes nga dili si Kristo ang manluluwas dili ang simbahan. Ang imo ba ang tima o? Ang simbahan ni Kristo makaluwas. O di dako kayong luka pa. Sobra pa kang sa gilaparo, Okay. dala ko mo. Okay, proceed. Next question. Okay, sunod pa utana Brad Peter Pindon. Kining simbahan ni Kristo makaluwas ni
o makapa-impierno? Categorical question. Tubag. Tubag, maka-impirno na basta magpasakop ka sa simbahan nga imong gituuhan nga makaluwas kay si Kristo rabi ang makaluwas. Unsa man taon ka oy? Ganiha ba? Ikaw may manguta, ako'y mangutana magsikag object pero kadung na ba kag object ko? Wala kay nga naman gitubag ta ka. Maka-impirno na magpasakop ka sa simbahan nga nagtuo nga makaluwas ang simbahan. Which is nga kung basahon nimo ang Biblia ang makaluwas si Kristo ra gyud wa gilain. Sunod pangutana. Okay, ingon ka Peter Pindon nga ang simbahan ni Kristo makapa-impierno. Akong pautanan nimo, kini imong pag-ingon nga ang simbahan ni Kristo makapa-impierno. Na ba kay mabasa sa Biblia ni? Yes or no? Okay, no, wala kay mabasa. Gisubay ra nako ang imuhang giingon ganiha. Nga si Kristo ra ang manluluwas dili ang simbahan. Kano sa man ka nagsulti ana? Siya ang gipangutana ta ka. Brother Jumel, uyon ka ba nga si Kristo ra ang manluluwas dili ang simbahan? Yes or no? Tubaga. Unsa imong tubag? Yes. Sa ato pa, walay lain nga manluwas sa lawas kundi si Kristo. Dili ang lawas may muluwas sa iyang lawas, kundi si Kristo maoy muluwas sa iyang lawas. Oh, di ba? Kasama ka? Oh, sunod pangutana. Kay wa man day kay mabasa Peter Pindon nga ang simbahan ni Kristo makaluwas ay maka-impierno. Ha? Kay wa man day kay mabasa sa Biblia nga ang simbahan ni Kristo maka-impierno. Karon, kay wa man kay mabasa, dawaton na ba nimo karon? Nga namakak yung galing ni Batiha. Kaya wa kay mabasa nga ang simbahan ni Kristo di maka-impierno. Tubag. Ay di ko mudahawat nga na bakakoy. Kaya og ako na siyang pamatudan, ako yung mustand ana, mahimo magang bakakon sama anay sampulan ta ka ha. Oh. Pag ingon ako ganiha, Brother Jumil sumala sa Lucas 2:11. Si Kristo ang manluluwas, dili ang simbahan. Uyon ka ani. Tubaga yes or no? Unsa may imong tubag? Yes. Mahimo kang bakakon magpamatuod ko ana. Pero ikaw may nagpamatuod, wa nimo na pamatuod ang imong tema nga ang simbahan ni Kristo makaluwas kay si Kristo day ang manluwas dili ang Okay, simbahan. next question. Okay. Sumala sa mabasa sa Biblia nga imong gigamit Okay. ganina, uyon baka sa imong gigamit ganina. Uyon baka sa imong gigamit ganina nga si Kristo ang manluluwas. Uyon ka, usubak na po ka. Okay, musupak ko basta ikaw may mangutana ana. Kay ngano man, kontra gud ta. Ang akong True, uyunan, tama. ang akong gibasa. Ang akong gibasa mo akong uyunan nga niingon ka og yes, si Kristo ra ang manluluwas dili ang simbahan. Okay. Mangutana. Okay. Okay. Sunod pangutana. Katay mo tubag nga musupak ka. Supakon ba nimo si Kristo o muuyon ka? Okay, tubag. Uyunan ako si Kristo, ang akong gisupak karon mao si Jumel kay siya may nangutana. Brother Jumel, gisupak na ka kay ang imuhang tema, ang simbahan ni Kristo makaluwas. Pero sa ako ang pagpangutana, di day makaluwas ang simbahan kundi si Kristo ang manluwas. Ipangutana ta ka, Brother Jumel. Uyon ka ba nga si Kristo ang manluwas dili ang simbahan? Tubag yes or no? Unsa imong tubag? Yes. Yes, Sunod pangutana, Brother Jumel. last question. 24 seconds. Last question. Last question. Kay wa man day kay mabasa sa Biblia nga ang simbahan ni Kristo dili makaluwas kay wa man day kay mabasa ni. Kay wa man kay mabasa. Kay wa man kay mabasa nga ang simbahan ni Kristo dili makaluwas. Karon, imo na bang dawaton nga wa gi kakabungkag? Is or no? Mr. Moderator, objection. Objection. Karon magi ko mo object ha, katapusan naman eh. Okay, unsay Pagpaputanan niya, ang ako objection Mr. Moderator, naa ba kay mabasa? Ana siya ganyan. Ka ba mabasa nga ang simbahan dili makaluwas? Itubag ko Mr. Moderator nga wala ko'y mabasa? Ang akong tubag naa. Igamit na ko ang Lucas 2:11 nga sumala pa niya, yes. Si Kristo ra man luwas dili ang simbahan. Sa ba dili makaluwas ang simbahan? Oh. Karon iyang pangutana karon kay wala man gyud kay mabasa. Matud pa nimo wa magibabasa. Ay kung butang-butang Brother Jumel kay last day ni nga pangutana. Sunod pangutana Brother Jumel. Okay na bro, okay na to bro. Mukuha na ko sa akong speech bro. Akong side, akong stand ba? Sige. Okay naman nagway. wala na po tayo oras. So diri na tas conclusion sa atong negative una dahil ang affirmative ang last. Negative Bro Peter Pindon, ikaw una mag-conclusion 5 minutes. No objection, no distraction. Okay, daghang salamat mo sa ato ang debate karon. Si Brother Jumel og sa boxing pa ni siya. Igo ra gyud siya naka-job, wa gyud siya naka-street job.
Kulatado sa maong debate. Oh, kaya naman. Ikaw mismo ni Uyon nga si Kristo ang manluluwas dili ang simbahan. Unsa man mo ang tema, Brother Jomel? Oh, ang simbahan ni Kristo makaluwas. Nanong mingon man ka nga yes. Si Kristo ra manluwas dili ang simbahan. Oh. Dadi dako kayong bangkarote nimo. Mula ba, pwede nimong luya ba? Gipangutana ta pa kay ganiha. Kung pila nakabuk imuhang naluwas nga nakabato nag eternal life. Sige, object. Sa ato pa, diha lagi na biktima si Brother Jomel. Ano niya? Di lagi siya mausap, ano ba? Oh. Napami debate ano niya, iya na ko nung pamatulaan na ko nung, ang ikapito na ko nung adlaw na ko nung, Domingo. Wagin na yun. Nagtago-tago na. Yung nagbisi. Pero hagat-hagat man siya diya sa Facebook, bisa kinsa na ko nung, yan tuklan. Pahama ka. Napahama ka, Brother Jomel, tungod sa imuhang pagkahambugiro. Nanghambog manggod ka diya, bisa kinsa. Ya, karon. Oh. Igora ka ni, igora ka nag og sa isda pa lagi, Brother Jomel. haom kayo ang taga sa imong baba kay ngano man diha ka nakuha. Ikaw ra man gyud pamatuod gud. Ang imong mga teksto, Brother Jomel, bisan pag-asa nimo basahon, wa jud kay nabasa ang simbahan makaluwas. Explanation dato nimo. Explanation dato nimo, Brother Jomel. Pero klaro nga pagka-istorya ang makaluwas si Kristo ra gyud, wa gilain. Sumala pa sa imong giingon, ikaw giingon ana ha. Yes. Si Kristo ra gyud man luwas dili ang simbahan. Ano ra? Laktod nga pagka-istorya aning debatiha. Sobra pa ka sa gikuso-kuso og bagyong udik. Grabe gyud. Luoy kay ka. Kay diha mismo, napa ko'y oras, almost 4 minutes pa ang ako ang bilin. Giwib na ko, kay mag-unsa pa man ko sa diha sa debate, mag-unsa pa man ko sigig pangutana diha sa debate, nga nakuha ta naman ka. Og sa isda pa na, bahalag magkisi-kisi ka, basta naana ka sa kabo. Wala ka dito sa tubig. Oh. Saan naman ani mo? Magsigag kisi-kisi, bisan ba mag-ambak-ambak ka, mahutdan na lang ka ginhawa, pero naana ka sa kabo, nakuha ta na ka. Oh, Brother Jomel, timan ang akong pangutana, sumala sa Lucas, kay karon diha sa dakbayan ni David, usa ka manluluwas na tao alang kaninyo. Usa ha, dili ko ha. Alang kaninyo, nga mao si Jesucristo. Uyon ka nga si Kristo ra ang manluluwas, dili ang simbahan. Unsa may tubag nimo, Brother Jomel? Ha? Yes, uyon ka. No, mga vlogger. Mga vlogger. Bahala na mo diha, no? Kamo ni bahala diha. Ang tubag ni Brother Jomel sa iyang tema nga iyang gipamatud-an nga ang simbahan ni Kristo makaluwas, iya harapong gisupak nga si Kristo ang manluluwas ug dili ang simbahan. Ano? Oh, ano man na, Brother Jomel? Mao ni akong giingon. Sa ako ang almost 4 minutes nga nabilin, ako nang giwib kay ngano man nakuha ta na ka. Bahalag magkisi-kisi ka basta kay naa na ka sa ako ang kabo. Oh, mahutdan na lang kag ginhawa. Matighok na lang ka diha sa pagkisi-kisi sama sa isda nga nagkisi-kisi diha sa kabo. Hangtod nga maluya, hangtod nga matighok na lang siya mawad-an sa gininhawa. Di na gyud siya makarecover pa kay ngano man naa na siya sa kabo. Saan naman ani mo? Mag-unsa pa man ka, Brother Jomel, sa imuhang, ha? Sa imuhang pagpamatuod nga ang simbahan ni Kristo makaluwas. Pero diha di ay sa imuhang pag-ingon nga yes, si Kristo ra makaluwas dili ang simbahan. Oh. Nahuman na lang ato ang debate, wa ka nakapauyon sa kuha. Kano sa man kumuuyon sa imuhang pangutana? Mo na si timan ni Brother Jomel nga ang imuhang na debate diri sa social media sa Facebook, mga ultimo, mga sipunon, nagtuo ka nga, makadaog na ka. Oh. Mao nga naglikay-likay ka nako karon kay wa man gilaing ni kubit. Oh, gikubit man ako ang imuhang tema, imong gimatud-an. Giunsa ta man ka? Ha? Gibunot ta kagikan sa tubig og isod sa kabo, bahalag magkisi-kisi ka hangtod mahuman. Mahutdan na lang kag gininhawa diha sa kabo sama sa isda. Di na ka makarecover pa kay ngano man. Ikaw mismo nitubag nga yes. Uyon ka nga si Kristo ra ang makaluwas, dili ang simbahan. Asa na gikan? Ha? Sa ako ang pagpangutana nga imuhang gitubag. Nya, ang Brother Jomel. Okay. Tegang sa rayon. Di ka natong tanan.
Okay, so diri na punta dito na ta kang Bro Jumel. So 5 minutes, no objection o distraction. Bro Jumel, 5 minutes conclusion. Okay. May gabi ka na itong tanan. Nalipay ko sa mga debate. Kanang pag-assume ni Peter Pindon nga, o yun ko nga, likon open lang simbahan. Ang akong yun ang ginagawa sa Lucas 2:11, si Kristo, kaya sa akong explanation lang daan, klaro naman kayo. O ang iyang pagpumatoon ko nga daog siya, daog si Peter Pindon. Kaya sukad. Wapag hindi ka malos, kabantay mo siyang conclusion garon. Ingon siya nga, dili na po daw ko kumotro. Mo ni style sa pildirong tao. Kay katong last debate na mo, ingon si Peter Pindon, napili siya. Ingon siya nga, di na ko kumotro. Yan naman, gusto pa ni may kag-rematch. Kaya wapag di ka daog sa una. Muna ka si Peter Pindon. Ang tema nga akong gibabarogan, lagi sa Biblia. O si Peter Pindon ganina, wag yun intaon siya misoko sa challenge nga naman. Tikiyo mas Peter Pindon. Wag yung kumaingon. Kada yung ingon nga, maingon daw ko nga, dili makalos ang simat niya iyara man ha. O gusto mo niyang isulod siyang bulsa. Ang muto ni Peter Pindon, sama ra po niyang utok nga gamay kayo. Una karon nga, sa mong debate ni Peter Pindon, sa conclusion, wag ribatal. Kanaman, di ka move on. Hulat lang mo sa video ani. Hinaton ako ni Peter Pindon nga i-delete yung video. Ha? Una karon nga mga kigsunan mo bitaw ni si Lynn G. White in town, ilang founder na nag-all in town kayo, pati halo kayo. Pagibasahon na sa iyo ni Lynn G. White. Oh. Oh, ito basahon ang kuno ni Lynn G. White. No, ingon riyo. Ang General Conference na alam na silang magtanong sa pagsunod sa ilang gusto o nagbutbot sa Peter Pindon. Oo. Sila magadaot tanawa kung sa gibot ni Peter Pindon. Iyang gidaot ang una-una sa mga mananaway. Kaya bisag walay sense, magpa-sense man. Di, tanawa sa ingon riyo. Ang mapahangasong gahom nga nagmuna ingon daw nga ang pangutungdanan naghimo sa mga tao nga Dios. Gingnan si Peter Pindon nga nagpaka-Diyos ni Lynn G. White, pating loya. Kabantay mo, mga deceptionist kayo niya sila. Bantayan na. Loy kayo si Peter Pindon, ibadlong siyang propeta. No? Muna mga kaigsunan, muna nga kung imong basahon ang ilang basahon, pagayod-yuron sa impierno ang Adventista. Muna, yun sa impierno, ganun mang yun-yuron man, kay makakon man. Ilaron man ng mga tao. Bisag klaro kaayo nga ang simbahan ni Kristo makaluwas, ingon yung di. Muna, mingon ang ilang propeta, pagayod-yuron sa impierno. Kinsa yun-yuron? Adventista. Pagkalo, ito basahon ang ilang basahon. Apan, loya si Peter Pindon, Adventista. Gibadlong silang propeta. Ganun yun-yuron, mamakak, manggod. Sig pamakak ba? Sig pangilad ng social media ba? Ang tao, dili ba tanan mailad? O sige na siya, basa nila, sinulat ni Lynn G. White. Nayako, salamat sa sponsor. Ha? Basahon ako ha? O ikaw kapir na mga Adventista, kasi dako makahayag. Ibayang nga to sa langit sa puntos kay gayunan. Pagayod-yuron. Yud-yuron sa impierno. Dili ako nag-ingon ha, bisag masakitan mo mga Adventista. Ang inyong propeta. Pagkaluoy. Una, akong tambang ni Peter Pindon, pagbago na, ayaw na si pangilad aning mga tao. Undang na. Kay klaro kayong tima na pamatud-an sa Biblia. Kay ang manuluwas sa simbahan si Kristo. O si Kristo, ano na may lawas? O ang lawas, mauman ang simbahan. Ha? Ang Kristo na lawas. O ang lawas, mao ang simbahan. Ang Kristo ni Peter Pindon, ulora, way lawas. O sa tawagan ng ulora, way lawas. Anananggal. Pantayanan na mga igsoon. Kaya nga akong ipamatudan nga Kristo dere, adunay lawas nga simbahan. Ingon ni San Pablo, ang simbahan mao ang lawas ni Kristo, og si Kristo ang ulo sa simbahan, og si Kristo ang manluluwas haom sa iyang gigamit nga 2:11 sa San Lucas. Si Kristo adunay lawas nga simbahan nga iyang luwason. Tiyaw ni mo na mga gisunan? Wala gid ko na pamatod nga di magkasimbahan nga naman. Ang lawas ni Kristo mang simbahan. Sumala ni San Pablo. Mo bitaw na ingon ni Lynn G. White, pagayod-yuron sa impierno. Ayaw mo kasakitan mga sabadista ha. Luwi mo kayo ha. Wala biya ko lang ingon. Nagbasa lang ko anyo. Nagbasa lang ko sa yung libro.
Pasensya kay masakitan mo. Sakit man ginang kamatuoran. Sakit yun ang kamatuoran. Ang nag-ingon ani ninyo diuron sa imbierno, ang inyong propeta. Kaluoy. No, logyo unay mo si propeta. Muna gito panawagan mo sa inyong Okay, time na. notdan kong to. Salamat, Mr. Moderator. Okay. Sige, thank you sa kuan din hinapita sa kuan conclusion kay mujuti pasad ko alas 10 so 45 na. So bro Peter, conclusion sa kuan prayer. Unsa man ito? Prayer bro, prayer conclusion i-close ni pinagi sa pagampo.